May pastilan kini Pilipinas jud. Wa na jud ko kasabot, manarbaho tag tarong. Sipsipan ta, dautan tag maayo. Manarbaho tag dautan, kasapan ta presuhon, kulungon ta. Wa na jud ko kasabot ng Pilipinas, pwede na jud kong pait. Awas ako kapait, paglanda na lang kong ketchup pa ni. Muna gini akong pagkaon. Pero buo na akong desisyon. Maghimo na akong masamang gawain. Mao rang gihapon resulta ha. Andam na akong bahay dire. Ha? Kinapos kang jacket. Eh, wala na gyud makapugong sa akong desisyon. Mao na gyud ni. Awa. Mo ni bagong jacket ron bali-bali. Siyempre, diyan na to malinta nang. Humanda na kayo. Ito na ang aking revenge, ang pagbabalik, ang pagbabawi. Kini, first target. Sigurado ko nga kwartahan kay na kurma pa lang daan si Raw. Wala kikino sa masama, hold up to. Ay, si Arman na niya, balay si niya. Wala na jud ko ani. Hindi na ko tanggap sa akong pamilya tungod sa akong nabuhat sa una. Ang tao na may kabaguhan. Ang gwapo na lang ani, mulakaw na lang guro ko. Hindi na ko ka manimbalaya. Kapoy na kayo mabuhi. Alami, agres gawas ay. Ugnaw kaya ba? Woo! Di ka mag-inom ba? Pre! Ayan na di ka, pre! Laya na lagi, pre, pero mura gyapon wala. May pagmubalik og prisuhan guro, pre, wala pulos ang kinabuhi, pre. Iyo pag inana, pre, nya ni uli na kasi nyo ah. Wala naman gabon, pre, kaya di naman ko lahat dawat, pre. Gusto na kaya ko mamatay, pre, no, mangita lang paagi nga mapaslang ko, pre. Ayo pag inana, pre, dako pa yung planong Ginoo sa imo ah, pre, bago ron ka Dili kalaya. na, pre, buo na gid akong desisyon, pre, di na ni mabago. Di na ka, pre. Uy, Salamat sa imong pagkuban sa kwa sa pila ka tuig. ayo pag inana, pre. Pre, uy, sikot ka. Asam ka? Ay, na lagi ko pugni. Pre, hey, kinahanglan ko yugan di ka. Pastilan. Pwede namang mingawan eh. Mura pong nakahiring ni mga tao nga na ako'y buhato nga di maayo ba, pastilan na lang gid eh. Basig na ako'y malas nga kuan na ni kulang. Pampaswerte dai, pampaswerte. Darang. Dapat para cool kayo. Ato ni siya purungan. Hindi totoo yan. Parta lagi tagdakwa ni ron. Oy, sakto na ipadulong duha ka buok. Nagdalagbag murag daghan ni kwarta ni. Ako asa ni panitan. Uy! Di na lagi nimo mo usap akong desisyon, pre. Ay pag inana, pre, daghang pag nagkuan sa imo, nagpaabot sa imo ah. Di kapoy na ko, pre, wala kwenta ning kinabuhi ako akong pamilya kisalikway na ko. Di lang eh, pre, maistoryahan man na, pre. Murag naglalis pa oh. Paminaw na ako kanang iyang gidala nga bag ba. Puno na kwarta ba, mao na ilang gilalisan ba. Pre, asa man jud ka mo adto? Unsa man jud ka? Mungunong ka, ikaw ang unahon ron. Eh, pag inana, pre, gikuyugan kita ko basi magunsa ka ba, basi magikugikog ka mo ah. Kuyo, pre, unsa man musabay ka sa kuha kay kuyugon na lang, ikaw unahon ta ka. Eh, pag inana ko, pre, no, unsa naman tawag ka? Wala ka dito ay sig pugong sa kuha. Otro naman ka, pre, di mo kay inana sa una. Di kapoy na ko sa kinabuhi, pre, mo nang humanon ko na ni. Unsa man ikaw ang unahon? Pre, bahala ka dira oy. Ah, wala ko'y labot ah, unsa ka, bahala ka dira. Aw, naramday na. Uy kini, siya na lang isa. Ang nagpabilin na mao ang nagdaog kwarta. Impas bulet. Karon kay ako na lang isa. Mangita daw ko plastaran diri nga pwede na ko igugan. Di ka pwede jud ko sa akong kinabuhi. Hold up ne. Ha? Hold up ne pagpili. Kanang imong gidala-dala nga bago ang imong kinabuhi. Ako ang kinabuhi. Wa ko nagyaga-yaga. Pabuto ko ni. Papugol kay ikaw, ipabuto ni mo na. Itio na dito sa kwadre para mahuman ang tanan. Ipabuto rin yun. Wa ko nagyaga-yaga ba. Karon maabi na lang ang imong bag. Ay na pagdagang istorya. Kusila lang ko dito sa nya kuan niya kumbag para mapasalamatan ta bugas sa imong gibuhat sa kuha. Wa ko kasabot. Ngano mo pasalamat mangga? Broken yan! Pili wala ini pulos og kinabuhi. Ambi na lang lagi na imong bag lagi. Para mapuslan pa na imong kinabuhi, ambi na lang na o ba? Pabuto na Ihatag ko ning bag si mo og imo kong pusilon sa ulo karon dayon. Wa ko jud ko kasabot nimo tawa anak. Ambil na mo ba? Wa po ka kasabot sa kuha. Eh iwat na kasi nabot duha ambilan mo ba? Ay nadugaya itig una. Ah, kusili ko ambil ko nagati kay yaga. Wa ko na yaga yaga ka ambil na mo ba? Kabalo ko daghan kay nagkwarta mo ba? Ambil na. Ambil ayo na. Kani ra kasi gayon nga pusilon ko nimo, nya papusilon ka di ka mo pusil. Di jud ay ka mahadlok mamatay. Gusto na kay ko magpakamatay no mo nung gipangita ang mamatay ko. Ambil lang na imong bag nga ambak dito sa tulay. Ayaw na kong amunga. Oh, atuan. Oh, ang ina taga pusilan ako diretso. Oh. Ako itlog. Pati na isa ra magkiday ka balang na. Unsa man niyo oy. Oh, gunit yo. Mulakaw-lakaw, mangita lang ko pangudapay sa unahan, makapusil ko.